Kinanoy kulim lasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit, kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kung dili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Bukirtob, natong tanan mga igsoon. Kini gyapon ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa tong beloved Brother Raniel Yano, kauban sa tong beloved Brother Ched Kinori Silva, akong anak. Makikuban usab kaninyo ning usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Programa nga tud kanato sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community. Hinaot mga igsoon nga manaa kamo sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknas kabuntagon dinhi gyapon sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimban kini mga igsoon. So dugang mga paibalo ang bulhaton sa Messianic Judaism Community, Netzarim Judaism Community, inyo makaplagan yas Dungguan, Perelos, Carcar City, na ata sa boundary sa San Fernando, Cebu, o sa boundary sa Carcar City, so nagitaan ng Arco, welcome to Carcar, na adya. Ubos og Jutay, may soon, na adya sa Kilid, sa Kanipaan, na adya ang atong pobre nga tigumanan. O ang atong panimbahon, alas 9:30 sa buntag, matag Sabado. Alas 9:30 sa buntag. Mahumana siya alas 6 gyud sa kahaponon. Maigsoon. Inigsalop gyud sa adlaw diha sa kagabyon. Muning atong panimbahon magigsoon sa matag Sabado. O kining atong programa inyo sa ning makita maigsoon sa YouTube, pwede niyo sublion. I-type lang ninyo The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Inyo makita na diya ang atong, pwede ninyo tan-aw na diya ang atong programa, ang atong wali diha sa YouTube. O pwede sad mo kontak kanamo ang among cellphone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang Adonai ug dili kita maglangan. Anhin na kita sa pinaka-importante nga bahin sa pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo una kita sa makadiyot. Bishem ha-Adon Yeshua HaMoshiach. Shaddai Sheta Adonai Shamralifin Nitzral Dal Sifatay. Siya aba sa gihapon, ikaw magagiya kanako sa pagpanabi sa imong pulong din sa kanginan. Kaya wala ko'y mahimo sa akong kagalingon kung alikaw. O himo usab na mawagtang ang mga pagduha-duha sa unhonog kasing-kasing sa among mga suking paminaw. Nga unta sila magkasabot, ablihan mo ang iyong mga nahunag kasing-kasing. Aron magtuhop, diha kanila ang imong pulong, ang kamaturan na pulong, diha silang kinabuhi. Sa ngalan ni mo Adonai Yeshua HaMoshiach, among gisalig o gitugin kanimo ang tanan. Amen o amen. So dalaygon kayo ang Adonai o atong pasalamatan ang Adonai may soon. Kumustahon na to nga nakasimba, nakabisita pagbalik si Nanay Fee Kapuyan gikan sa Danau o ang iyang mahal nga anak si Brother Casimiro Kapuyan sa miaging Sabado. Salamat kayo sa Adonai na nakabisita sila pagbalik o madasigon paghihapon sila nga nagasunod ning atong programa sa kahanginan. So dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Atong balik-balikan sa makadiyot kadtong atong gibiyaan o nahisgutan nga topiko o tapiko sa miaging Domingo mga igsoon nga bahin sa kinabuhi ni Samuel o sa kinabuhi ni Haring Shaul. Nga matod pa ni Samuel, to obey is better than sacrifice. Kay unsa may mga hinungdan niini, doon naman ko'y mga panghitabo mga igsoon, nga si ang Adonai nagsugo kang Haring Shaul sa paglaglag sa tanang kaaway sa Israel nga mao ang mga Amalikanhon or mga Amalekites. So gituman tuod ni Shaul ang sugo. Ug ang sugo sa Adonai kang Haring Shaul nga hotdon gayud pagpatay ang mga tao. Hotdon gayud pagpatay ang mga tao. Why ibiling buhi? Apan unsay gibuhat ni Haring Shaul, wala niya hotdag patay ang mga tao. Gibili niya si Agag, ang hari sa Amalekites, o wa niya patya mga tambok nga mga karnero o tambok mga baka, tungod sa iyang maayong panglantaw, maayong tumong nga mao ang paghalad niini ngadto sa Adonai. So nindot kayo ang iyang tumong, ihalad niya sa Adonai. Timan ini siya maison ha. Wa niya patya ang mga tambok nga baka ug tambok karnero aron himuong halad sa Adonai. So ang iyang tumong dili daotan. Pero ang sugos Adonai ipahurot og patay.
Nan atong ablihan ang atong Biblia kay mabasa man nato na sa libro sa Samuel kapitulo 15 magsugod tas bersikulo 7 Brother Raniel dito sa city atong sugdan. Sige. Unang Samuel 15:7. Oh. Gibuntog ni Saul ang mga Amalekanhon gikan sa Habila hangtod sa Shur, nga silangan sa Ehipto. Gipamatay niya ang tanang tawo gawas kang Agag, ang hari sa mga Amalekanhon. Ingon man ang tambok nga mga karniro ug mga baka. Gihipos usab nila ang tanang maayong butang. Ang gilaglag nila maulamang kadtong walay hinungdan. Amen. Mura ang gilaglag nila katong wa hinungdan katong mga daot, mga masakiton, mga niwang, pero ang tambok nga baka, ang tambok nga karnero wa nila iapinuglaglag sa tumong og toyo lagi nga ihalad lagi niya sa Adonai. So dili daw tanang yang tumong, di ba? Makita nato ang unang kahimtang ba? Ang panlantaw ni Shaul sa tinawhanon nga paagi maayo. Pero hinumduman na to, mas labing maayo ang pagsugot sa sugo sa Elohim kaysa pagbuot-buot sa atong mga plano nga maayo. Tawhanong plano. Wa niya patya sa Agag ang hari. Okay. Ani napunta sa bersikulo 13. 2 o 13. Sa 13, si Samuel miadto kang Saul ug giingnan siya ni Saul. Panalanginan kaunta sa Adonai kay gituman ko na ang iyang mga sugo. Hambog pa kay siya. Nga gituman na kuno niya ang mga sugo sa Adonai. Ay pangiingnan si Samuel, pangiingnan kaunta sa Adonai Samuel kay gipanalangin gituman ko na ang iyang mga sugo. Gituman ko na niya ang sugo, pero unsay tubag? Apan si Samuel mingon, 14. 14. Apan si Samuel nangutana, nganong aduna may mga karniro ug mga baka nga nagtingog. Dayon, 15. 15. Si Saul mitubag, nailog kini sa akong mga sakop gikan sa mga Amalekanhon, kay wala man nila laglaga ang labing maayo sa mga karniro ug mga baka aron ihalad nila sa Adonai nga imong Elohim, apan ang uban among gihurot og pamatay. Hambog pa kay siya, gipamatay na mo ang uban. Pero kini wa na mo laglaga kay tambok man ay among ihalad sa Adonai. Okay, padayon ta sa 16. 16. Unya si Samuel miingon kang Saul, igo na, sultihan ko ikaw sa giingon kanako sa Adonai kagabi. Og miingon si Saul, sige, sultihi ako. 17. Og miingon si Samuel, bisag miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Adonai ingon nga hari sa mga banay sa Israel. 18. Gisugo ka sa Adonai pagpatay sa mga makasasala nga Amalekanhon. Padayon. 19. Nganong wala mo man tumana ang sugo sa Adonai. Nganong nagpahimulos ka man hinuon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway ug sa ingon gibuhat mo ang dautan sa atubangan sa Adonai. Mitubag si Saul kang Samuel, gituman ko ang sugo sa Adonai ug nabihag ko si Agag, ang hari sa mga Amalekanhon, o gipamatay ko ang mga Amalekanhon. Apan ang akong mga sakop nanguha sa mga butang sa kaaway aron ihalad sa Adonai nga imong Elohim dinhi sa Gilgal. Gikuha nila ang mga karniro, mga baka ug ang labing maayo nga butang nga angay unta nga laglagon. Unsay sa 22. Si Samuel miingon, mas kahimutan ba sa Adonai ang mga gasa ug ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon. Amen. Ug ang pagtuman sa pulong sa Adonai kaysa tambok sa karniro. Ang pagkamasupilon samara sa sala sa pagkonsultag espiritu, ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Diyos. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Adonai, gihukasan ka niya sa imong pagkahari. 24. Unya miingon si Saul kang Samuel, nakasala ako kay gilapas ko man ang sugo sa Adonai. Ingon man ang imong mga pulong kay nahadlok man ako sa mga tawo o gitahod ko ang ilang tingog. Amen. Bisan tuod nga sa katapusan ni angkon si Haring Shaul nga nakasala siya kay gilapas niya ang tingog sa Adonai, ang sugo sa Adonai, apan nahadlok lang siya sa mga tao. Mga igsoon, bisan pag iyang giangkon nga nakasala siya, wa na mabalik ang
kalipay sa Adonai siyang kinabuhi. Gihukasan na gid siya sa Adonai siyang pagkahari. Tan-aw na nato ni unsa ka importante di ay ang pagsugot sa sugo sa Adonai mga igsoon kay sa pagtuman sa atong gusto. Ang pangutana man gud karon sa mga pastor, sa mga Christians nga mga pastor, sala ba ang pagsimba sa Ginoo makatulo sa usa ka semana? Bisan kung Domingo may nagsimba, siya ra may among gisimba. Nagsimba mig Miyerkules, siya may among gisimba. Magsimba mig Biyernes, ang Ginoo ang among gisimba. Sala na ba di ay nga mosimba tas Ginoo og makatulo sa usa ka semana? Ang tubag dili sala mga igsoon. Bisan pagkada adlaw kang mosimba, dili na sala. Ang sala diya ang dili pagtuman sa sugo sa Ginoo. Imanina, si Haring Shaul adunay maayong katuyuan sa dili niya pagpatay sa mga tambok nga baka, tambok nga karnero, ang iyang tumong mao nga himuon silang halad sa Adonai. Sala ba di ay kung maghalad sa Adonai? Maingon sa Diyo tingali ka, dili sala. Dili sala ang ang tinguha ni Saul nga maghalad sa Adonai. Apa niingon ang Biblia, hinumdumi matud pa ni Saul, mas kaimutan sa Adonai ang pagsugot kaysa paghalad. Si Samuel mingon, mas kaimutan ba sa Adonai ang mga gasa o ang mga halad mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Kamo mga kapastoran, suhito aning bersikulo ha. Matut pa, kaysa pagtuman sa iyang kabubuton, timan nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad mananap nga sunugon. O ang pagtimaan sa pulong sa Adonai kaysa tambok nga karnero. Aw ang pagtuman sa pulong sa Adonai kaysa tambok nga karnero. Muang ikumparar nato na karon mga igsoon, kaysa kasagaran nato mga ninyo mga pastor, mga tarungan man gud mo. Moingon man gud mo nga dili man sala nga mosimba may simba tas Ginoo. Makatulo. Unya inyo day may pangutanon, sala ba kung mosimba tas Ginoo makatulo sa kasimana? Ang tubag, ang sala diya maong dili pagtuman sa sugo. Naabay sugo ang Adonai nga simbahon siya Domingo, Miyerkules ug Biyernes. Wala. Ang sugo niya nga simbahon siya matag adlaw ipapahulay. Mga igsoon, mao nay sugo nga simbahon siya matag adlaw ipapahulay. Wa siya sugo nga simbahon siya sa Domingo, Miyerkules ug Biyernes. So unsa may kapuslanan ni anang imong pagsimba nga wa ka man kahimot sa Adonai niya na? Klaro kay na mga bersikulo na to nga ang pagsunod sa sugo, ang pagtuman sa sugo, mas labing maayo kaysa mga gasa, kaysa mga halad. Gihalad kuno nimo ang imong lawas. Kalagog espiritu matag Domingo, Miyerkules ug Biyernes. Pero unsa may kapuslanan sa paghalad nimo sa imong kalag, lawas ug espiritu, Domingo, Miyerkules, Biyernes, nga dili man amoy sugo ug wala nimo tumana ang sugo. Naato ko nung basahon ang Roma 14:5. Kay mo man ni katarungan kasagaran dayon nato. Okay, Roma 14:5. Ug iandam ra Daniel ang Leviticus 23:1. May naghuna-huna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban naghuna-huna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag-usa sa pagsunod, hain niini ang hugot niyang gituuhan. Amen. So mao man ay usahay gikupta nato nga katarungan kanang libre. Kanang pulong libre ba? Libre ang matag-usa sa pagsunod, hain niini ang hugot niyang gituuhan. So sa to pa libre ka na, gawas nun ka na. Kung maingonin ka, magbuot day ka brad, kung Lunes akong ganahan nga adlaw tingsimba nako. Nga libre man ko. Gihataga naman tag kagawasan, dili naman tag ginapo sa Torah. Mo man atong katarungan, dili tag ginapo sa Torah. Munang libre ta sa pagpili. Libre na kas pagpili, pero dili sabton kay libre ka iya nakas Adonai. Ang gustos Adonai nga magtuman ka sa iyang sugo.
Agalon maka nato ang adunay, agalon maka nimo imong Ginoo. Munang dunay nagunahuna nga adunay adlaw nga mas balaan kaysa ubang mga adlaw, samtang ang uban nagunahuna nga parihas kabalaan ang tanang adlaw. Munang ingon sa Pablo, libre ang matag usa kung hain niya na ang hugot niyang gituuhan. Munang atong giehemplo lagi mga igsoon nga kung nagunahuna kang libre kas pagpili og adlaw alang sa imong pagsimba, na ayaw pagkanta ni anang Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Ayaw na pagkanta niya na, ayaw pagampo niyang amahan na mo. Kay matuman ang imong pagbuot, niya magbutbuot magkag imong adlaw. Di Men, ba na makakas imong kaugalingon? mao gyud. Di ba kakani mo imong kaugalingon? Matuman ang imong pagbuot. Unya di na ito tinuod. Kay pag abot sa adlaw sa pagpapanimbahon, nagbuot-buot man kag imong adlaw. Unsa man ang gimbutan na niya nga adlaw? Sabado. Sabado. Amen. Shabbat, iyan na nang gimbutan na niya. Basahon na to, Leviticus 23:1 ngadto 4. Mausa bagod ang sugos adunay na by expiration? Wala. Okay, basa ta pareho, Brad Daniel. Leviticus 23:1. Oo. Ang Adonai mingon kang Moises, sulti ang mga Israelita nga mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Adonai aron sa ulogon ninyo ug imong ipaybalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Amen. Gitakda gyud sa Adonai ha. Mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda. Muidim sa Hebreo, Amen. mga igsoon, gitakda sa Adonai. Di man na mausab na iyang gitakda. Nga matod pa gitagal, gitakda niya nga mga pangilin. Nga gitagal sa Adonai aron sa ulugon ninyo. Og imong imantala ang mga balaang panagtigom. So kini mga pangilin, dili lang kay ang Shabbat, apil ang mga pangilin. Mga kapistahan sa Adonai, gitakda na niya, gitagal na niya nga panahon. Pero purya buyag, walay Christians nga nagsunod ni ining gitagal nga panahon sa Adonai, mga igsoon. Men, Okay, versikulo 2. 3. 3. Sa 3. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw. Apan sa ikapito nga adlaw ayaw kamo pagtrabaho. Oh. Kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay ug adlaw sa balaang panagtigom. Bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa Adonai. So, ang iyang instruksyon, mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw. Unom ka adlaw gyud gihatag sa imo ang pabor, mga igsoon. Magtrabaho ka apan sa ikapito ka adlaw ayaw kamo pagtrabaho. Kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay. Ang uban mutuis niini nga ang ilang ikapitong adlaw mao ang Domingo. O ang ilang unang adlaw mao ang Lunes. Mga igsoon, wala kay basihan ni ana. Kay bisag tan-aw na to nas dictionary o unsa nga mga libro diya, ang unang adlaw ang gitudlo diya Domingo, bisan ang Biblia mo'y atong pasultihon. Ang unang adlaw Domingo, mga igsoon. Ha? Ato nang basahan niya, iandam sa Matthew 28:1. Di ba? Ang unang adlaw gitumbok diya, mga igsoon, Domingo gyud. Muna nga ay mo pag mutmuot nga inyong himong adlaw unang Lunes, unya mahimong ikapitong adlaw na yung Domingo. Nagbutbuot mo na, sayop na siya. Kay ang Biblia nagtukan nga ang unang adlaw Domingo gyud. May igsoon ug ang ikapitong adlaw mao ang Sabado. Okay, muna ingon niya, giingon din niya, ayaw kamo pagtrabaho sa ikapitong adlaw, mao kini kay adlaw man kini ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay og adlaw sa balaang panagtigom. gum. Adlaw sa balaang panagtigom. Dili kay ang Domingo mo'y adlaw sa balaang panagtigom, dili sad ang Miyerkules. Ang ikapitong adlaw gyud mo'y adlaw sa balaang panagtigom. Nya bisan diin kamo magpuyo, bisag niyatas Pilipinas. Ang ikapitong adlaw, Sabado, mao na ang adlaw sa balaang panagtigom. Matud pa sa Biblia, bisan diin daw ta magpuyo, may suon. Adlaw kini
nga igpapahulay alang sa Adunay. Versikulo 4, Brother Raniel. 4. Mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Adunay aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom. Amen. Sumala sa sigisugo sa Adunay. Amen. Amen. Mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Adunay, sa Yud-Heh-Vav-Heh. Siya gyud nagpili. Mabita na nga ayaw na pag-ampog amahan na mo nga naa sa langit. Ha? Unya mingon ta balaanon ang imong ngalan o manhi ka na mo ang imong gingaran, matuman ang imong pagbuot, dinisyo ta mingon sa langit ayaw na pag-ampuan na. Kaya kag matuman ang imong pagbuot. Unya nagbuot-buot kag imong adlaw, nagpili kag imong adlaw. Ni ana siya adlaw nga gipili. 23:4 sa Leviticus, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Yud-Heh-Vav-Heh. Siya ay nagpili. Ang Adonai mao'y nagpili. Aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom. Di ba sayon sabton maning bersikulo ha? Sumala sa gisugo sa Adonai. Di ba sayon man na sabton? Nganong ikalisod man nato mga igsoon ang pagsunod o ang pagsabot niini o ang pagsunod niini nga di man guro sakit sa atong dughan kung sundo nato ang sugos Adonai nga man day ni biblical gyud mabasa gyud nga ang ikapitong adlaw mo man day ang adlaw sa balaang panagkatigom anong magtigom matag Domingo mo na naadya maigsoon ya atong klarohon sa kuno ang 28 unos Mateo kung bahin anang gitawag natong unang adlaw bisan diya listahan sa mga pulong inyo sa nang mabasa diya sa aning Catholic Bible sa listahan sa mga pulong sige pagbasa palihog. Mateo 28:1. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay sa pagkaadlawon sa adlawng Domingo. Oh. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Amen. Dire giingon ya mga igsoon tapos sa adlaw nga ipapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo unya dito gyud giingon unsa maning adlawng Domingo naas listahan sa mga pulong ipasabot na diya mga igsoon nga ang adlawng Domingo mga igsoon Unang adlaw mo na unang adlaw sa semana dili na mahitabo nga mauna ang ikapitong adlaw na hinuon mga igsoon ha managklarohon ginato ang atong pagpangalagad o pagsimba sa Adonai. Kay magbuot-buot Nyawa ta mo sunod sa iyang mga sugo. Sa laing bersyon nito sa pag-abot sa unang adlaw gyud nga mao ang Domingo maigsuon. Sa ubang mga bersyon gihisgotan gyud dito nga unang adlaw Domingo. Muna naa maigsuon nga kung magtigom ka niya ng adlaw, wala ang Adonai. Kaya ang Adonai, nagpudlong adlaw, siya'y nagpiling adlaw, nga ang ikapitong adlaw, maugyod, ang balaan na ay nato nga panagkatigo. Hindi man na lisod sundon. Muna ang tubag na kudyas pangutana sa laba, ang pagsimba sa Ginoo, makatulo sa usa ka semana, ang tubag, dili. Unsay sala nimo ang dili pagtuman sa iyang sugo. Muna na. Gituman ba nimo ang sugo sa Adonai? Gituman ba nimo nga simbahon siya sa ikapitong adlaw? Simbahon siya. Mauna ang inyong balaang panagkatigom. Atong basahon ang 1 Juan 2:4. Unsay gisultis balaang kasulatan? 1 Juan 2:4. 1 Juan 2:4. Kung may muingon, nakaila ako sa Elohim, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Amen. Okay, klaro? Amen. Yung sa ako man ninyo ron, mga pastor. Matag Domingo, magyawit mo nga nakaila mo sa Elohim. Nakaila mo sa Dios. May pamog nahigugma pagyud mo sa Dios.
kada Domingo, Miyerkules, inyong ipamatuod nga nakaila mo sa Elohim. Nagwali mo sa pulong sa Elohim. Sa pulong sa Dios. Pulong sa Ginoo. Apan ang pangutana, nagtuman ka ba siyang gisugo? Ha? Muna na adya, mga igsoon. Kung may muingon, matod pa ni Apostol Pablo, nakaila ako sa Dios. Klaro kayo mga pastor, muangkon yun nga nakaila sa Dios. Apan wala magtuman sa iyang gisugo. Unsay gisulti ni Apostol Juan, yukanan, bakakon kanang tawhana, o wala kaniya ang kamatuoran. Pagkaluoy, mga igsoon, daghan kayo mga pastor, daghan kayo mga reliyon nun, ngawas kamatuoran. Kinilang bersikulo ang basihan. Nagtuman ka ba sa sugo, pastor? Kanang imong simbahan, kanang imong kongregasyon, nagtuman ba na sa sugo? Unsay gibutang sa bersikulo 3, kung tumano na to ang iyang mga sugo, ha? Kung tumano na to ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro na to nga nakaila kita kaniya. Naaragay yun. Kanus ka makasiguro nga nakaila ka sa Elohim? Kung magtuman ka siyang sugo. Unya, kay wa man mo magtuman siyang gisugo. Kung saan man mo pagpanghambog nga nakaila ka? Tama, naging kas pagpanghambog. Managing kas Biblia, kung may moingon nga nakaila sa Elohim, apan wa magtuman siyang gisugo, bakakon kanang tawhana. Kung wala kaniya ang kamaturan. Hambog regad ako. Ha? Bisan pag di ka musulti nga nakaila kas Elohim, pero nagtuman ka siyang gisugo, ikaw mo'y tinuod nga nakaila sa Elohim. Nganuman, ilhanan ang pagtuman nimo sa sugo, ilhanan ka na nga nakaila ka kaniya. Apan ang di pagtuman sa sugo, ilhanan ka na nga wa ka makaila kaniya. Mo nang perting daghana sa mga simbahan karon nga wa makaila sa Dios. Naras ba ang Dios pero wa sila kaila. Ang Dios gihimura nilang lingaw-lingaw, kalingawan sa ilang kinabuhi. Basta lang na ay Dios ang baba. Ha? Mga igsoon pero wa magtuman siya gisugo. Unsa man ato na bakakon maday ka. Na dili ako'y nagsulti nga bakakon mo ha. Mga pastor, ang nagsulti nga bakakon mo kining Biblia. 1 Juan 2:3-4. Ha? Hinaot pa nga inyo ning sabton. Binisaya gyud ni. Siya ron din yun ni masabtan. Kamus ka makasiguro nga nakaila ni kas Elohim kung nagtuman kasi ang sugo. Sigurado kang nakaila ka niya, wa man ka magtuman kay Domingo man ka. Miyerkules man kagasimba. Biyernes man kagasimba, ang uban Huwebes. Ang uban kada adlaw. Unya ang Shabbat na noon nga mo importante, wala idoktrina, wala itudlo sa mga tao. Dili daw tan kung musimba ka kada adlaw. Magampo kas adunay kada adlaw, diyas imong balay magsimba kas adunay kada adlaw, di na daw tan. Basta tumana lang ang iyang gisugo. Nga pag-abot sa Shabbat, pag-abot sa adlaw ng ipapahulay, himuag yun ang balaang panagkatigong. Amen. So malas iyang gisugo. Kay ang balaod sa adlaw ipapahulay, wa man ay kausaban. Siya'y nagpilig adlaw. Unya, magbuot-buot kag imong pagpili. Klaruha ginang imong pagtuo. Klaruha ng imong pagpangalagan. Naabay mabasa sa Biblia nga ang Adonai mao'y nagpili anang adlawng Domingo. Isa pagbaliktaron nimong basa na imong Biblia. Wa kitay mabasa nga ang Adonai nagpili sa adlawng Domingo para sa balaang panagkatigom. Miyerkules, Biyernes, sa Iglesia ni Cristo, Huwebes. Mabasa ba sa Biblia? Sa mga Muslim, Biyernes sa Dangila. Pero mabasa ba sa Biblia? Nga nga Adonai mo'y nagpili niya ng adlaw. Adlaw nga Biyernes, adlaw Miyerkules, adlaw Domingo para sa balaang panagkatigom, way mabasa. Bisan pagbaliktaron nimo ang imong Biblia basa, wa gid kay mabasa niya na. Munang tun-i pag-ayo ang kamaturan. Dalaygon kayo ang Adonai maison. Ilabi na nining panahon na karon.
kining mga wali na mo diri sa kahanginan pasidaan og warning kini. Hinumdumi mga igsoon nga nagsingabot na ang adlaw sa pagpanudya. Ha? Itawag na karon og doomsday. Adlaw sa pagpanudya. Sunod-sunod ang mga linog. Di ba? Atong nabalitaan, may aging simana, may aging mga katuigan. Grabe ang linog. Plus mga Yolanda. Katong mga bagyo nga undoy ba to? O katong sa patong kuan Sindong, Pablo. Grabe nga mga bagyo may igsoon unya plus mga linog unya aning miaging semana sunod-sunod nga linog. Unya unsay reaksyon sa mga tao? Naglumbag og paghinulsol. Natural gina. Ang tawag na kay natural gina kay ngano man naalagi tay nagkadaiyang relihiyon. Tagsa lagi ta nga dunay relihiyon. Munang iya din ta sa paghinulsol. Tungod sa linog, naghinulsol ang mga tao. Pero ang pangutana, imo ka nakabot ang tinuod nga paghinulsol? Unsa man gyud ang tinuod nga paghinulsol? Nakuha ka na nimo, natultulan ka nimo ang tinuod nga paghinulsol? Kasagaran rabas na ibawan sa uban, ang paghinulsol mga igsoon naras ba. Pasaylo ako Lord. I'm sorry Lord. Maura na. Ang tinuod na paghinulsol mga igsoon nasa buhat, dili sa baba. Amen. Ang Hebreo anang pulong paghinulsol tisyuba. Tisyuba sa Hebreo, ang meaning sa tisyuba returning, pagbalik. Ha? Pagbalik. Mao na siya ang tisyuba. Mao na ang Hebreo sa repentance. Hinulsol. Mga igsoon, tisyuba, returning, pagbalik. Asa man ta mo balik? Mao na pangutana. Mo balik tas kamatuoran. Amen. Mo balik tas pagtulunan sa Adunay. Amen. Mo balik tas sa iyang Torah nga Amen. atong gibiyaan, atong gitalikdan. Kay miadaptar ta sa mga reliyon, sa mga banyaga. Gibiyaan nato ang pulong sa Adunay, kay maoy giadaptar nato ang reliyon sa mga banyaga. Mo na ang atong bantayanan. Dapat makakaton ta sa tinuod na tisyuba, tinuod na paghinulsol, nga mao ang pagbalik sa Torah, mao ang pagbalik sa matuod na pagtulunan. Sama sa gitambag sa Jeremias Kapitulo 6, versikulo 16. Mao kini ang gingon sa Dunay. Hindog kamo sa kinasang-an sa mga dalan, og pagpakisayod kamo bahin sa karaan, og labing maayo nga dalan. Nindot kayo. Okay, padayon. Subay niini og makabaton kamog kalinaw. Apan miingon sila, dili kami musubay ni ana. Mauning tambag sa Adunay, mga igsoon, ngadto sa Israel. Gisalikway sa Israel ang tambag sa Yudhivavhi. Mao kini ang giingon sa Yudhivavhi. Barog kamo sa kinasang-an sa kadalanan, o pagpakisayod kamo bahin sa karaan og labing maayong agianan. Kung sa ibot pasabot ani may suon, balik mo sa Torah. Kinsay ang ipasidanan, ang gitawag niya Israel, dili ang Hudyo. Mga igsoon na, subinlan ta mo anak. Gisalikway sa Israel, lahi ang Israel, lahi ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo wala mo biya sa Torah. Samtang ang Israel mo ini sa likway ug mabiya sa Torah, mo abot ta diya ana nga porsyon. Mo abot ta ni ana nga mga bersikulo sa pagpasabot kaninyo. So, barog kamo sa kinasang-an sa kadalanan, og pakisayod kamo bahin sa karaan, og labing maayong agianan. Kaya wala, dunay gitawag nga labing maayong agianan. Barog kuno kamo sa karaan, kamo sa kinasang-an sa kadalanan, og pagpakisayod kamo bahin sa karaan, og labing maayong agianan. Unsa man ang karaan?
Tura. Ang daan nga dalan. Mao ang tura, Tura. mga igsuon. Mao ni labing maayo nga agianan ang tura. Subay ni ini. Mo ni tambag sa Jeremias, tambag sa Adonai. Subay nini og makabaton kamog kalinaw. Kanus aka makabaton og kalinaw sa dihang mobalik ka sa tura. Mubarog ka sa tura. Magpabilin ka sa tura, mubalik ka sa tura, maigsuon, musubay ka ni ini, makabaton ka mong kalinaw. Amen. Mao ni Amen. tisyuba nga gipangita sa Adonai. Mo ni hinulsol nga gipangita sa Adonai, dili kay bakba lang. I'm sorry Lord. Dili na mao, di na madawat. Lord, patawad. Lord, patawad. Kanta. Dili na madawat. Dili na madawat sa Adonai nga klases paghinulsol. Ang paghinulsol nga gipakita sa Adonai tisyuba, returning, mubalik ka sa iyang tura, sa daang dalan. Nga mao ang tura, kay ang daang dalan nga mao ang tura, maoy labing maayong dalan. Amen. Maoy labing maayong agianan. Nga kung musubay ka ni ana, makabaton kag kalinaw, layo kas katalagman, layo kas mga linog, layo kas mga trahedya. Ha? Mahilayo ka sa mga kasakitan Amen. kung mubalik ka sa tura. Mauna nga paghinulsol ang gipangita sa Adonai mga igsuon. Nung ako nang hisgutan nga ganina nga ang gipanawagan sa Adonai nga mubalik ang Israel. O ang pipila ka mga Hudyo nga bibiyasan sa Tora. Mga igsuon, ang Israel manggod mo bibiya sa Tora, dili ang Hudyo. Amen. So ato moabot ta ana nga mga bersikulo ha unya, masabta na ninyo unsa di ay pila day ka klase ang tao kay ang uban nagtuo sa Christians pa ko nagtuo ko nga duhar ka klase ang tao, Hudyo o Hintil. Pag dili ka Hudyo, Hintil ka. Mura man na siya. Pero sayop di ay tulo, nahimong tulo, Hudyo, Israelites o Hintil. Amen. Maigsuon ang Hudyo o ang Israelites pwedeng mag-usa. Kay ang tanang Hudyo Israelita. matawag na Israelita. Pero dili ang tanang Israelita matawag na Hudyo. Amen. Ang Hudyo ramang God maigsuon exclusive lang ni sa pamilya o banay ni Juda o sa tanang sakop sa Judaism mo na'y Hudyo. Mao na nga ang Benjamites, si Pablo nga usa ka Benjamites o si o si Mardukyo nga usa ka Benjamites, miangkon na sila Hudyo kay nahisakop man sila sa Kingdom of Judah. Mga igsoon ang Benjamin og nahisakop sa Judaism, sa ilang mga practices, sa ilang reliyon. Samtang ang Israelites nibulag mo ng Northern Kingdom. Pagbulag nila, mibuya sila sa Adonai, mibiya sila sa Torah. Mauna naa, nga dili na sila matawag nga Hudyo. Israelite sila. Muna nga Adonai, nagsigig panawag, balik mo na ko. Ang iyang gitawagan pagbalik, ang mga Israelita. Kay ang mga Israelita, maoy nibiya sa Torah. Mga igsuon. Mo ni kining among programa, dili ni pagpanawag sa mga Gentiles, kundi pagpanawag ni sa mga Israelita. Kaso lang, diya sa atong translation o mga hinubad na Biblia, ang sayop lang diya maigsuon ang mga hubad na Biblia. Nga naman, ilara mo ko ng gibaylo-baylo ang dili Hudyo ang Hintil. O say, ang Hintil ilang nganlan og dili Hudyo. O ang dili Hudyo nganlan nilang Hintil. Unay sayop. Ang Hintil dapat Hintil. O ang dili Hudyo diya, mauna ang mga Israelita. Kay ang mga Israelita dili Hudyo. Samtang ang tanang Hudyo, Israelita. Ana na siya, mga kaigsunan. Pero moabot na ni ana nga punto niya. Ani sa kasasunod nga bahin, Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 6, og 7. Brother Daniel Paliho. Malakyas 3:6. Ako mao ang Adonai ug dili ako mausab. Amen. Busa kamong mga kaliwat ni Jacob, wala pa gayud mapuo. Oh. Kamo sama sa inyong mga katigulangan, naglapas sa akong balaod. Apan pamali kamo kanako ug dawaton ko kamo. Amen. Nangutana kamo, unsa may among buhaton aron makabalik kanimo? Oh. Diya lang taman. Unsa may among buhaton aron makabalikan nimo? Unya kung ato kuning tiwason pagbasa, pabalikon man sila sa paghatag sa ikapulo. Nganong gi-challenge sila, gihagit sila sa pagbalik sa paghatag sa ikapulo kay Israelita sila. Mga igsoon.
O nganong gipabalik siya sa pagkatay kapulo kay naa pa ang templo nagbarog. Mga igsoon. Karong panahon na di ta makabalik sa paghatay kapulo kay wala pa'y templo. Kay mo nang tiwason og basa dad-a sa templo. Ang mga ikapulo na pa may templo adong panahon na. Manang balik mo sa paghatag. Manang yun nakapangawat ba ako ato na tiwason pero anitas puntos pagbalik. Balik ka mo kanako ang adunay miingon mga igsoon. Ha? Og dili ako mausab matod pa niya ako ang Yudivavhe. Og dili ako mausab busa kamo mga kaliwat ni Israel. Kaliwat ni Jacob wala pagayod mapuo. Di gyud mapuo. Mga igsoon kay wa man mausab ang Elohim. Moyong ka napuo ng Israel di bakakon ka. Kay mentras ang Elohim nagpabilin nga dili mausab ang Israel dili mapuo. Nag-exist sila karon, naglungtad sila karon. Og naa sila sa upat ka kanto sa kalibutan na patlaag mga kaigsunan. Og ako nagtuo nga ang tanang mga Kristiyanos karong panahon na mao ang nangapatlaag nga napulo ka tribo sa Israel. Mao na sila. Kanang mga Kristiyanos karon mao na ang 10 lost tribes mga igsoon sa nasod sa Israel. Muna akong pagtuo. Kamo sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. Nangutana kamo. Unsay buhaton namo aron sa pagbalik kanimo. Ha? Mo na naa mga igsoon ko. Unsa kuno'y buhaton aron sa pagbalik? Ang buhaton. Unsay buhaton? Balik tas Torah. Balik tas pagtulunan sa mga Hudyo. Amen. Ato sang basahon. Maigsoon kay ang putana nila, asa man kami balik, asa kamo mo balik. Buhat, Kapitulo 3, versikulo 19 ngantos 21. Busa pag hinulsol kamo og balik sa Elohim aron papaso niya ang inyong mga sala. Amen. Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong Amen. kusog gikan sa Adunay. Ug unya ipadala niya ang Mesiyas, si Yeshua, nga iya nang gipili alang kaninyo. Amen. 21. Kinahanglan nga magpabilin siya sa langit hangtod nga moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Elohim pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Amen. Amen. Okay, dalaygon kayo ang dunay sa King James gingon dia, balik pag hinulsol kamo og balik kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala. Og ang panahon sa kahayahay magaabot gikan sa tubangan sa Dunay. Kanos alam mo abot ang panahon sa kahayahay. Mahilayo ka sa mga katalagman, mahilayo ka o di ka mataranta sa mga linog, mga bagyo. Mahilikay ka sa mga bagyo, linog. Kung mobalik ka sa Adonai, muabot ang panahon sa kahayahay. Mga igsoon. Ha? Muna kaingon niya. Bosa pag hinulsol kamo og balik sa Elohim aron mapala ang inyong mga sala, aron papaso niya ang inyong mga sala og ang panahon sa kahayahay magaabot gikan sa tubangan sa Adonai. Amen. Aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Adonai. Og unya ipadala niya si Yeshua ang Mashiach nga iya nang gipili alang kaninyo. Amen. Kini kinahanglan magpabilin siya sa hingpit o sa langit. Kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod nga moabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Elohim pinaagi siyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Dalaygon ang pulong sa Adonai mga igsoon. Amen. So pamalik kamo kaniya. Kinsa man ang gipanawag nga pabalikon, akong usbon ang mga Israelita. Ang tubag mga igsoon mo na siya. Ha? Kinsa man ang ipanawag nga pabalikon, ang tubag, ang mibiya. Amen? Amen. Nganong ang Israelita mo gitawagan nga mobalik kay ang Israelita maoy mibiya.
Amen. Ha? Mangutana mo, ang mibiya, kinsa man ang mibiya? Hinumdumi ang sugilanon sa Israel, mga igsoon. Akong pamatunan nga ang Israelita mo'y mibiya sa Torah. Ang sugilanon, hinumdumi ang sugilanon sa Israel o sa Huda. Nabahin sila sa duha ka gingharian. Ang usa na himutang sa Northern Kingdom, ang Kingdom of Israel, o ang nahimutang sa Southern Kingdom, mao ang Kingdom of Judah. Mga igsoon. Ha? Nga harian ni Haring David ni Solomon kung sa iyang mga kaliwa. Kinsa man aning duha ang mibiya sa Adonai. Muna'y pangutanan ako. Sa diyan nabahin ang gingharian sa Israel sa duha ka gingharian. Kinsa man aning duha ka gingharian ang mibiya sa Adonai. Ang tubag, ang mga Israelita, ang Northern Kingdom. Asa mabasa, Unang Hari, Kapitulo 12, versikulo 25, ngadto sa 31, mga igsoon. Unang Hari, palihog pagbasa na Daniel. Unang Hari 12:25. Oh. Unya gibutangan ni Jeroboam og mga kuta ang Sikim didto sa kabungturan sa Efraim, og mipuyo siya didto. Gikan didto miadto siya sa Penuel, og gibutangan niya kinig mga kuta. Og nakaingon si Jeroboam sa iyang kagalingon. Lagmit mahibalik ang gingharian sa panimalay ni David. Kung ang katawhan magpadayon pag-adto sa Jerusalem aron paghalad og mga mananap didto sa templo sa Adonai. Kining mga tawhana mobalik na usab sa ilang agalon nga si Rehoboam, ang hari sa Juda, ug patyon nila ako. Busa nakahukom siya sa paghimo og duha ka nating baka nga bulawan. Unya giingnan niya ang katawhan. Ayaw na kamo paghago-hago og adto sa Jerusalem kay ania may inyong mga Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Amen. Ang usa niini gipahimutang siya didto sa Betel, samtang ang usa didto sa Dan. Okay, nagbutang unsay gibuhat ni Jeroboam. Tungod sa iyang kahadlok, mga igsoon, nga mahibalik ang relasyon sa katawhan sa Israel ngadto sa anak ni Solomon nga si Rehoboam. Ha? Sa gingharian ug sa panimalay ni David. Unsay iyang gibuhat, nahadlok siya nga mabalik kay kung magpadayon kuno ang katawhan sa pag-adto sa Jerusalem, kay tuwa lagi ang templo na himutang, unya padayon sila dito sa pag-adtog dalaghalad, pagdala sila ikapulo, kay tuwa dito ang templo sa Adonai, malagmit yod nga ang katawhan sa Israel, mahibalik yod ang ilang relasyon sa anak ni Solomon nga si Rehoboam, ang hari sa Huda. Og nahadlok siya nga patyon siya. Busa nakahukom siya sa paghimo og duha ka nating baka nga bulawan. Nagbuhat siya nating baka nga bulawan, tanawara. Ayaw unya giingnan niya ang katawhan, ayaw na kamo paghago-hago og adto sa Jerusalem. Iyan ang gibadlong. Kay ani amay inyong mga Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Tiaw mo na. Siya ay nagpabuhat og baka, iyang pinabuhat ang baka nga bulawan, tapos iyang pasanginlan nga ang maong bakang bulawan mao'y nagkuha sa Israel gikan sa Ehipto. Nagbuot-buot na, naghimo na giyang kaugalingong interpretasyon. Naghimo na giyang kaugalingong pagpasabot. Padayon. Sa 30. Oh. Og kining butanga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Oh. Kay miadto man sila aron pagsimba sa nating baka nga bulawan nga didto sa Betel. Ug ang uban misimba usab didto sa Dan. Oh. Naghimo usab siyag mga halaran didto sa mga bungtod ug nagtudlog mga pari gikan sa tanang katawhan nga dili mga Levita. Amen. Nagtudlo pagid siya mga hari, pare nga dili Levita. Sa ato pa mga igsoon, nitipas si Jeroboam sa pagtulunan sa Torah. Nagtukod siyang iyang kaugalingong reliyon. Mo ni mibiya ang mga Israelita kay naghimog ilang reliyon. Ang ilang reliyon mao ang pagsimbag mga Dios-Dios. Mga nating baka. Mga igsoon, ang usa sa mga nating baka iyang gibutang sa Betel dito sa Dan. Samtang ang usa dito sa Dan. Sa yuta sa Dan. Ingon ana ang pagtipas sa Israel sa Torah. Nibiya sila sa Torah, mga igsoon. Nitipas si Jeroboam
iyang gidahig ang tanang mga Israelita sa pagtipas gikan sa Torah kay adto na sila misimba sa mga Diyos-Diyos nga nating baka. Unya nitipas pa gyud si Jeroboam sa mga pistas adunay. Naghimo siya iyang pista. Atong basahon padayon sa 32 ngadto sa 33. Sa 32. Og si Jeroboam naghimog kasaulugan sa ika-15 nga adlaw Oh. sa ika-8 bulan sama sa kasaulugan nga gihimo didto sa Huda. Oh. Og naghalad siyag mga mananap didto sa halaran sa Oh. Betel Mm. alang sa Diyos nga nating baka nga iyang gihimo. Oh. Og gipahimutang niya didto sa Betel ang mga pari. Mm. Miadto siya sa mga halaran nga iyang gihimo didto sa Betel sa ika-15 nga adlaw Mm. sa ika-8 bulan sa adlaw nga gipili niya. Niya siya nagpili ha. Og Og nagsaulog siyag usa ka kasaulugan alang sa katawhan sa Israel. Og miadto siya sa halaran aron sa paghalad og mga halad. tanawa may na. Naghimo dayon siya festival, pista. Si Jeroboam naghimog pangilin sa ika-15 kadlaw sa ika-8 bulan sa mas pangilin nga gihimo sa Huda. Nagsuon-suon, nag-awat-awat, pero tanawa ning iya magigsuon. Ika-15 kadlaw sa ika-8 bulan, walay mabasa sa Torah nga dunay pista ang Adonai sa ika-15 kaadlaw sa ika-8 bulan. Sukwahi mga igsuon sa gitakda sa Adonai sa Leviticus 23:33 ngadto 34. Ang kang Jeroboam ika-8 bulan, ika-15 adlaw sa ika-8 bulan, walay pista niya na nga na-record nga naay pistas ika-8 bulan, ika-15 adlaw. So kuhay na basahon na to unsay na agyod sa na ang sa Adonai, ang pistas Adonai. Sa gitakda sa Adonai nga pista, Leviticus 23:33 kanto 34. Okay, atong basahon. Leviticus 23:33. Ang Adonai mingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelitang ang ika-15 kaadlaw niining ika-7 bulan mao ang kasaulugan sa mga balong-balong Oh. pahinungod sa Adonai. Oh. Mulungtad kinig 7 kaadlaw. Oh. 35. Sa unang adlaw himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ug ayaw kamo Yan ang pagtrabaho. taman. Oh. Unsay giingon may suon? Ang pista sa pan, pista sa balong-balong Balong. naa sa ika-15 kaadlaw sa ika-7 bulan. Amen. Ang Leviticus 23. Samtang ang kang Jeroboam ika-15 adlaw sa ika-8 bulan. Saylo na siya usa ka bulan. Mga igsoon, ika-7 bulan ang sa Adonai, ang iya ika-7, nagbuot-buot na siya. Sa ato pa ang gipanawagan karon sa Adonai nga iyang pabalikon mao di ay ang mga Israelita nga nasa laag, dili ang mga hintil. Hinumdumi na ha. Dili ang mga hintil mo ay gitawagan sa Adonai nga balik mo nako. Ngano man? Nganong apilon magtawag nga balik? Diha ba gikan ang mga hintil sa Adonai? Nagsunod ba di ay ang mga hintil sa Torah kaniadto? Ang pulong gani balik gikan kadiha, di ba Brother Daniel? Amen. Oh, gikan kadiha, nihawa ka lang. Unya mutang gitawagan ka balik. Pero wa pa kasukad, wa ka magikan diha, di ka matawag nga balik. Muna nga dili hintil ang gitawag nga balik. Balik mo nako, dili mga hintil ang gitawagan niya nga mobalik kaniya mao ang mga Israelita. Amen. Kay ang mga Israelita mitipas di ay mga igsuon sa Dalan. Torah, mitipas sa dalan, mitipas sa mga festival sa Adonai. Amen. Ang mga hintil wala na sila tawga nga pabalikon. Kay dili man na sila katawhan sa Adonai. Amen. Kini mga Israelita mo'y katawhan. Mamitang sa malakya sa itong ibasa kaganina nga ako mao ang Adonai og dili ako mausab. Muna kamong makaliwat ni Jacob wala pa mga puo. Ang Israel wala mapuo. Kay sila katawhan sa Adonai.
Amen. Amen. Mauna mga igsoon nga ang gipangita ni Adonai Yeshua hamasyak mao ang mga Israelita dili ang mga hintil. Amen. Di ba? Amen. Maklaro na to na sa Matthew Kapitulo 15, versikulo 22 ngadtos 27. Ang gipangita, ang pabalikon, mao ang mga Israelita, dili hintil. Okay, Matthew 15. Mateo 15:22. Oh, Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita. oh. Ang miduol kaniya og nagpakiluoy. Mm. Adunay, anak ni David, kaluyi intawon ako. Ang akong anak nga babayi giyawaan og nagantos pag-ayo. Mm. Apan wala motubag si Yeshua. Mm. Miduol ang iyang mga tinunan kaniya og miingon. Mm. Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato Mm. og saba kaayo. Og mitubag si Adonai Yeshua. Mm. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karniro sa nasod sa Israel. O, mao na siya. Amen. Na ang gipangitan ni Yeshua ang mga nangawalang Israelita, dili ang mga hintil. Amen. Maysoon, padayon. Sa 25, apan miduol ang babayi og miluhod sa Mm. tubangan ni Yeshua. Adunay, tabangi intawon ko, miingon siya. Mm. Si Adonai Yeshua mitubag, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Amen. Ang Padayon. babayi mitubag, tinuod ka na, Adonai, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumhos nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Oh. Amen. Ang mga hintil, iro ragid na siya sa pananaw sa Adonai. Munang wa sila labot sa panawagan sa Adonai nga balik mo nako. Ang gitawagan sa Adonai nga mobalik sa iya ang mga Israelita ragayod mga igsoon. Balik mo nako kanang iyong tisyuba, repentance, sinulsol or kanang returning. Ang gitawagan ana maigsoon mao ragyod ang mga Israelita. Amen. Ato na maklaro biya ani nga bersikulo maigsoon. Apan wala ang matod pas babae nga taga Kanaan mga igsoon nga nangamuyo ni adtong nga nagpuyo ni adtong dapita miduol kanya og miingon mituwaw, sir, anak ni David, kaluin taon ako. Ang anak kong babae giyawaan og nagantos pag-ayo, apan wala mutubag si Adonai Yeshua. Wa siya pansina kay iro raman siya mga igsoon. Midool ang iyang mga tinun-an kaniya og mingon, papahawaa siya. Tiyo mo na, papahawaon pa yun. Dalaygon kayo ang Adonai, kaya wala naman tayo igong panahon. Alang sa itong pagpadayon mga igsoon, nagputol magit ang atong oras. Anhin lang kita sa usa ka hamubo nga pag-ampo. Bishay mga Adon Yeshua Hamusyak, salamat kayo nga inyong salamat kayo sa mga pulong nga napatilinghugan sa mga sukin paminaw. Hinaot pa nga makasabot sila nini kung mabunga kinig pagkamahinulsulon o pagbalik nga kanimo. Sa ngalan ni mo Adonai Yeshua Hamusyak. Amen. Daday kung kasaulig na pusan Adonai Yeshua, sa gihapon ikaw manalangin kanila. O kay wala naman kita igong panahon. Kini ang inyong ubos nga lagad sa kaginan, Brother Gideon Silva, kauban sa itong beloved Brother Raniel Yano, gatong beloved Brother Chidkin Silva, kung anak, manamilit kanyong tanan sa pag-ingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balang kasulatan, magatuman niini, hangtod sa sunod higayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch haba b'Shem Adonai. Dalaygo ng naganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka na tong tanan. Shalom, shalom.